and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapalaran. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Malay-Balay Bukidnon. Ang tumantatampo nagdasangan nga Rene. Makigbuwag na ko ni mo rin eh. Ha? Nga naman, day? Ang sabihin hinungdan nga makigbuwag ka man ako. Wa na ko ganahin ni pagpuyo ah. Maumubiya na ko dinis ato. Wa na ko'y kalipay uban ni mo. O niya, ang atong upat ka mga anak. Kung saan naman lang ni? Bahala na ka kung saon ni mo. Basta kay makigbuwag na ko ni mo. Day. Pa, dili na day tumubalik si mama. Dili na, anak. Wa na day mi mama ini, pa. Sige lang. Bahala ugwa si mama ninyo. Niyaman si papa. Pinangga man ta mo. Rene! Oh. Rene! Si Lola pa nangita ni mo. Mura man isig na suko. May tuyo ka, ma? Ni ako, kay kuhaon ako nga akong mag-aapo. Ha? Nga naman, ma? Puwag naman mo sa akong anak. Ayaw ko giingna nga makabuhi ka ng akong mag-aapo. Nag-construction worker ka raman. Mo ngayon pagsupak. Kuhaon ko ang akong mag-aapo. Aron naa sila maayong kaugmaon. Tagay ba, bay? Bay. Ay ko lang, bay. Ubog na kay ka. Ganun na itabo manin ako. Gibuwagan ko sa kong asawa kay wala sa kalipay. Uban ako. Sige lang, bay. Sige lang. Kitang tanan na yung mga problema ba? Pero grabe ni nga ako, bay. Human ko biyahe sa kong asawa. Ikuha sa akong ugangan ng akong mga anak. Wala ko'y kalipay ni bay. Paminaw na ko ba? Para na ako ba, no? Maayos nga tuwa sa imong ugangan ng imong mga anak. Kaya kung na sila ubanin mo, di ni mo sila maatiman kay trabaho mga. Mao nga'y kaguol. Makakita balagi kaglaing babae. Bay. Kumusta na mga bay? Dili pa kayo okay, bay? Ako pa mo, no? Mangita na kaglaing babae. Asa man sa kumangita? Namoy daghan sa Facebook, good. Suwayi lang, good. Basin day, nakay kasinapot. Mura gusto nga akong amigo. Kinala na tuod niya, mangita kong laing babae. Aron malingaw ko. Gusto.
Suwayan ako pangita sa Facebook. Uyala, may reply man ang kinganlan og Marjorie. Ako siyang chatan nga makikita ko niya. Oh, Hi, Ren. ikaw si Marjorie? Nga no di ay? Kabata gud nimo. Pila imong edad? 21. Ay, Ginoo ko. Kabata pa din nimo. Pila man ti edad mo? 30 City na. Dili man ka mailan nga 30 city, uy. Salamat. Nga unsa ta? Aron nga magka-istorya tag maayo. Buwag di kasi mo asawa? Oday. Ugang akong mga anak. Tuwa sa kong ugangan. Unsa may hinungdan nga gibuwagan mo kasi mong asawa? Wala na siya gugman ako. Nagaingon ana no, nga dili magkasinabot. Magyud. Mabitaw nga misuway ko og pangita og babae nga akong ikasinabot. Ikaw unta to. Nga naman, ganahan di ka na ko. Ganahan unta. Pero saon man nga bata pa man kay ka. Bata ko, pero may anak na ko, uy. Ha? Unsay may anak? May usa ko ka anak. Napamabdusan ko sa kong uyab. Ug wa siya manubag siyang gibuhat na ako. Mao ba? Og parehas nimo, nangita sa kong lalaki nga magmahal na ako. Unyag maingon ko nga mag-ipon ta. Musugot ra ka? Musugot ko. Basta pang baon ko nimo. Ingon man ang akong anak. Sige, mag-ipon ta. Ha? Mag-control ta? Ugang, kay daghan akong anak ko eh. Gang, dili ko uy. Ha? Gusto ko nga may kaugalingon kitang anak. Gang, Basta, dili ko mag-control. Gusto kog anak. gang Marjorie. Gang, maayo kini anak ha. Nako ibalita nimo. Ha? Unsa man na, gang? Wa na ko rigla ha. Kung mao na, may umabot at ang anak? Oo. Ang pingi na ha? Gang? Gang? Nansa ka? Ay, Gang. Sakit kaya ko diyan. Ha? Uy, basig mga anak ka na. Kadit ha kay... Mangita ko nga makabantay ni Inday nga imong anak. Aron nga, badata ka sa ospital. Kumusta na mga si Marjorie? Nakaanak na ba ka siya? Nagawas ang doktor. Dok, kumusta kong asawa, Dok?
Naglisod siya sa pagpanganak kay na siya UTI. Ug ang bata sab hinay ang heartbeat. Kinuo ko. Gang, aling ka mo taon ha? Niyar ko uban mo. Salamat, Kang. Paningkamot din taon. Himugso ni mo ang atong anak. Okay? Salamat din taon nga naluwas ra ka ug maayo ang imong pagpanganak. Ang atong anak, Kang. Ayaw ka bala ka. Okay ra si Dodong, Gang. Kinahanglan magpakaligon ka. Aron nga makapauli na ta sa ato. Gang? Gang, lansa man ka? Dong tabagi ko. Di kaya ko tilog kamot. Be. Ato na. Mawa ni. Armawa ang kasakit. Ano maka ni? Ambot ka nun ni. Gang, dili pa ko gusto mamatay. Gagmay pag akong mga anak. Lansa man ka? Uy, may tabo ni mo. Dili ka mamatay. Kumusta naman ka? Okay naman ko, Kang. May tingaling ang magpa-check up ka. Aron nga mahibaw ta. Ngano nga, may kalit man naggahi ang imong tiilog kamot. Ayaw na. Gasto-gasto lang na. Nawa naman, sad. Gang, majote na ko ha. Ansa man, muli ka karong udto? Di lang kang. Kay kaas kayo og gasolina ang motor. Kung mapauli pa ko karong udto. Sa hapon na lang ko. Sige, Kang. Amping ha. Ikaw sab, mag-amping ka din niya. Na ikaw ni bala sa mga bata ha. Ayaw ka bala ka. Ako ning ati Manon. Labi na gyud junior ni mo. Gutom na gida. Noon, dol na ko sa amo. Maayo unta kung nakaluto na ron si Marjorie. Mihingaw man. Gang! Gang, ni anak ko, Gang! Inday? Ano man ka? Anong mihilak man ka? Ay, matis mama ni mo. Natog! Di mo mata! Ha? Gang! Gang, unsa na itabo ni mo? Gang! Kinuha ko. Tubog na niya. Gang! Gang! Gang, pagmata! Gang! Gang! Kinuha ko. Wala maginawa sa Marjorie. Patay na siya. Gang! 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 Gano'n na tabo manini mo, Gang! Gano'n na tabo manini mo nga mayo pa magkaspagikan ako! Marjorie!
Wa ko mahibaw kung unsay hinungdan sa iyang kamatayon. Kay bugnaw na kaisa sa akong pag-abot. Kung tinuod man gani, nga may kalag ang tao. Gang Marjorie, kung asa ka man karon, akong isaad nimo. Nga mahalon og panggaon nako ang mga bata. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.